Muna yung mga rooms there. Para niyo mo, maghimo ba sila? Para mga oldies ba? Feel ko matagak na gud ni. Ulahans kong absent. Ay, dili na matagak. So, bili kay ito. Pas lagi kay sila. I think na sila gipang kuandaan. Gipang Gipang mark oh. Oh, hana oh. Kasi may nagkarin sa to ganiha. Kaya mo nagkalimutan nga nung kanang... Sige na ako ba? Nalo mo ka ng gimbal. Kailan ka gimbal? Murag na agad ang weight han. Dara na, Jack. Di han? Dil, dara na. Ako na siya i-push gamay. Dara na. Dara nag-adjust. Ano, grabe ay. Pudin ako. Maganda na. Asa may luog ka na mo? Concentrate sabi. Kani daw there. Dili na maudin. Taas daw. Mama. Pwede ka sa public ang pwede ka mo. Pwede ka ni. Kani ay, pwede niya. Ayaw, sa uy. Grabe kikitog analyze si kuan ganiha. Kanang may imagine gani mo ba na kanang Dili jud sudo gid uy. Kani pwede na siya. Pwede. Pero murag kanin ako. Okay, go. Pero di mo stable yung taas. Ay naku. Di kaya na nako. Uy, ayaw. Dili na matagak na gyud. Ready na akong video. Uy, Di mo takipid ka mo. uy, dili na po. Kani bi ang tungaan pwede na ni. Pwede na. Pakainan ako ba wala mo. Ako gyud lagi. Kuan. Ani miliit. Ako. Miliit mo ani. Ako. Lami kay no? Ako. Paano mila? Ito ang may Nako ako. Ang cocktail na. Alright. Lidong Jun? Ay, hindi pangalan na niya. Lidong Walk. Thank you. Yay, thank you kayo. It's Pinako nakita nga wa kita. no. Ay, 55 sad. 1.5 na ko. Pizza. Kami. Dali. Oh. Di ko tuloy pero murag masulit ko. Kana sa pool. Look, ito sa naman ni. Sige, wala na yung mo di. Beauty bleach naman ka ato. Diyan, inanak dyan na? Or nagpapuan pa kayo? Sunset. Kanto yung magdugo ba? Pinoy? Wala ka ba? Hilig siya kinilaw nun. Posto sa cook, muhurot. Mas nahurot pa ang cook kaysa sa kuhan. Mas nahurot pa ang cook kaysa sa double black. Actually, ngit-ngit na. City lights. Kay gabi na. Here's your view. Sa restaurant. Oh. All right. Dinner. Pero ko dito. Ikaw po yun Mag-sing. Dinner. Yay! Video na video. Video. Nice. Manilang restaurant.
Medyo kayo ang hyper na mo for some time. Di ba? Same friend. No? Ha? Ay, pero ni kay ko. Hyper siguro sa person. Pero pa kay maintenance. For some time kayo. Wako ni Pino. Init. Double vlog. Yan siya buwan na- ako. Aptos ka na. Di ko mag-focus. Ikaw, nireklamo. Wako joke sa mo. Never. Siya lang ni Kawa. Ako, I really enjoy Ay, it so nakita much. mo mo doon. Lagi sa biyak Squid. Good. Ikaw nag-food. Hoy! Ano, gusto food. Sino ko na pwede yung isang lang kami. It's too much na. Uy, meron kang kaunri na sa. Pero it's too much na. It's okay lang. Pagsala ko ang rice na karon ko yato Pero feel ako, gamay serving pero nag-drive kayo may mga people here. Ito mo siya. Na may kanta ako, ya kamo lang. Kaya mukha ko lang. birthday niya una ko pala edad niya. Oo, pwede lang niya. 20. Nakaitip ko ya. Nakaitip. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. That's so much. Asa mo picture. Picture Miller. Okay, Jen. 1, 2, 3. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday. Kasi exact date yung birthday is already po ba? Check up na ba? Mapit na sa kukugnay nga. Birthday ni Kuana. Nasa birthday ni Hilton? Yay! 18. Reprise ah. 20. So yung balik dito, Kulira ka. So yung balik dito sa pic. Ah, dito. Babalik dito. Ah. Sa kanya ka na. Corporate. Balik dire. Mag-swim gyapon. Ah. Nana lang jud ka dira. Hayag rani siya na side. So nana ka permis balehan? Or mo ato gyapon ka sa Okay na ka to?